ang kaaya-ayang linaw. Ipan ninyo ang trumpeta. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanila. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ug sa mahal nga Birhen sa Pilar nga ang kalibutan ilikay sa kadautan ug ang katawhan magkasinabtanay labi na dinhi sa atong nasod nga muhari unta ang pagtuo, ang paghigugma ug pag-alagaray sa mga katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots ug sa atong raffle tickets. Tagaan unta sa Ginoo sa mga kaayuhan na ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, Kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, Kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad na kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya misinggit ang Dios, duol kamong maglalaglag sa syudad, ug dad-a ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unong katawo nga miduol gikan sa ganghaan didto sa ganghaan sa templo nga nagatubang sa amihanan. Nagdala sila hinagiban sa pagpatay og kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila og mibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niini higayuna ang himaya sa Dios sa Israel nga diha sa kerubin mikayab ngadto sa pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan ug giingnan siya sa Ginoo suroy sa siyudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naghupaw ug nag-agulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga molupyo niini. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga molupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batan-on, ingon man ang kabataan ug ang kababayen-an. Apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang.
Sugdi ninyo kini paghimo didto sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Unya giingnan sila sa Dios, lakaw na kamo, hugaw-hugawin ninyo ang templo, ug lukpan ninyo ang mga hawanan sa inyong mga pinatay. Busa nanlakaw sila, o gipamatay ang mga mulupyo sa siyudad. Unya gikan sa pultahan sa templo, ang himaya sa Ginoo miadto sa ibabaw sa mga keruben o mipabilin didto. Ang mga keruben milupad uban sa ilang mga ligid o mibarog sila sa pultahan sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Kining maong ganghaan diha dapit sa sidlakan. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga mananap nga akong nakita didto sa dapling sa suba sa Sibar nga nagyayong sa Dios sa Israel nga naglingkod sa iyang trono. May upat tanaw ang matag usa kanila, ug upat usab kapako, ug daw kamot sa tawo ang ilang kamot nga diha ilalong sa ilang mga pako. Ang ilang mga nawong, maugayod ang mga nawong nga akong nakita didto sa dapling sa suba sa Sibar. Silang tanan ni panaw sa walay liko-liko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kay sa kapanganuran. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kay sa kapanganuran. Daigan ninyo kamong mga sulugon sa Ginoo, daiga ang ngalan sa Ginoo, daigon ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kay sa kapanganuran. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daigon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kay sa kapanganuran. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga naa sa ubos. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kay sa kapanganuran.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo adtua siya o pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa, sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Importante gay kayo sa Ginoo ang atong relasyon. Kay dili siya mo hatag natog panalangin basta dili ta magkahiusa, labing menos duha. Kay matod pa niya, so gingon niya dili, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Pananglitan ron, bana og asawa mag-away niya, magampo ang asawa sa kaayuhan sa ilang pamilya niya. Ang bana nagsigi sad og kalagot sa asawa niya, magampo sad siya nga mamatay na iyang asawa. Unsa may ihatag sa Ginoo sa ilang pamilya? Zero. Kay ang giampo sa bana opposite mas giampo sa asawa. Pero maghiusa silang, magampo silang duha nga alang sa kaayuhan sa ilang pamilya, ihatag ginas Ginoo kay gisaad man niya nga di gid niya balibaran. Labaw na gyud moapil ang mga anak, pero at least naa ang duha. Mabitan nas pamilya mo ingon dayon ko, ingon ang uban, padir tabangin taon mi kay ngamong anak badlungon na kaayo. Upat gini kabuok padir, pulos yun badlungon, unsaon ni namo para matulid ning ilang kinabuhi. Nako, paghiusa mong duha sa imong bana, wa mo magsigig away, away sad padir, nako na mauna na. Di ba? So ang mga leaders, ang leader ba? Kaya ang pamilya, ang leader, ang ginikanan man, kining mga leaders kinahanglan gid ning maghiusa aron magampo sila sa Ginoo nga dungan. Kumusta mang leaders nato ro sa atong nasod, naghiusa o nag-away? Mao na nga wa nagi blessing atong nasod, baha ni baha, dili ang grasya, ang tubig ug ang basura. Karon nga sige nagtinukmuray kinsa kunoy naingnan sa lunop sa Manila ug anhi dinhi sa Cebu. Ang presidente ba kuno ug ang iyang mga gobyerno, mga opisyales sa gobyerno o ang mga tao ba? Kamo kinsa may atong basulon?
Ang gobyerno o ang mga tao? Naimuingon, ang gobyerno kay gikawat ang kwarta nya wa na hinoy flood control. Moingon sa danguban, ang mga tao kay pataka lang labay sa basura, way disiplina. Kinsa mari tinuodan ni. Usbo na ko ha, sa pamilya, ang importante kayo ang leader, ang ginikanan. Kay ang ginikanan man maoy mutudlo sa mga anak. Nya kinsa may ginikanan nato dinhi sa nasod, ang mga opisyalis o ang mga ordinaryong lumulupyo? Opisyalis. Nya kinag-away man sila, nagkinawatay man sila, unsa may gitudlo nila nato, away sad, iyahay sad, mutakod ang kinaiya sa leader ngadto sa member. Maubitang gibutang na nga leader aron mutakod sa member. Kinsa may leader sa imong lawas din? Kinsay leader sa imong lawas? Huy, tubag. Sa imo ba karong lawas, kinsa may leader? Ang imong ulo. Kaning o ba? Ang o nimo ba? Mo na ang o mo'y muhatag og direksyon. Asa padong iyang diktaran kaning atong utok mo'y modiktar sa mata, asa tan-aw nya humagtan-aw, mao na ang direksyon. Ang tanan mo sunod. Pero ang imo ganing nayabag, nabuang na ka tungod sa drugs, tungod sa drogas, tungod sa bisyo. Ang imong lawas pataka na naglakaw-lakaw, wa nay tumong. Usahay maghubo ka tubangas daghang tao. Usahay mo kalit kag katawa, usahay mo kalit kag hilak, usahay limpyado kay ka, usahay porti sa nimong hugawa. Unsay tawag nato? Nabuang ang wa na magkasinabot. Lingay mong tupad. Ingna wa pa ka mabuang. Maobitan maggubot ng imong maglibog na ka, ang uban gani maghikog. Maghikog. Ngano man, wa na'y direksyon kay ang iyang utok, ang iyang pangwinta, ang iyang rason nagkagubot na. Gubot ang akong hunahuna, di ba? Maana man kano? Ay kung surang-surang nga di, gubot yung akong hunahuna, di ba? Pakapin ng buang na karon dito. Ana man na sila, maana man din. Ay kung labti lang, karon lang, gubot ba yung una ko? Amo na, maggubot ang sa buhok, magkarong. Batik na kaignaw. Muna ang leader, importante, muna diri sa unang pagbasa, kinsa may kalagutan yung unas Ginoo. Ang mga leader sa templo, maubitang iyang giingon, unahang patay ang mga leaders. Ang mga leaders may giun nagpatay, ay kakatong mga anghels kamatayon. Naminaw mo sa unang pagbasa? Uy, ang mga leader may unang gipatay. Kinsa maroy leader sa atong parokya? Unsa may gisultis leader karon sa parokya? Palit og slot, palit og raffle ticket. Unya, unsa man ning gisultis sa leader? Makaayo ni o makadaot sa simbahan? Unya, kung dili mo sunod ang mga members, kinsa may silutan sa Ginoo? Pag ang leader nga nisulti naman kus makaayo, nibuhat naman sa kus makaayo, kaya sige man sa kong palit aning atong slot o atong raffle ticket, yab sige sa kong pamaligya. Kamo, nisunod mo sa leader. Mo na tagamitan ang inyong prinsipyo, follow the leader. Ana, sige man kong baligyag slot, sige sa kong baligyag slot o raffle ticket, kamo sad, palit sad mo, nya pamaligya sad mo para sa parokya. O di mo musunod, ako, di na tingali ko patyon sa Ginoo og silot. Kamo mao'y unahon. Kamo'y unahon. Kaya human naman ko sa kong role. Muna, ang gisunod og patay sa mga anghel, ang mga sakop sa syudad. Gipampatay sad sila. Pero, nainindot.
Doon na sila'y gipatikan. Kinsa man tong gipatikan? Kadtong mga members na bisan ang ilang mga leader, mga buangon, nya sila nakatagamtam sa dako kayong kadaotan, igo rang nagbakho ug nagantos, pero padayon silang ni sunod sa Ginoo. Sa atong nasod karon naay na nagantos, naay na naghilak sa baha lang puting daghanang baha nya ang atong mga leaders dayon lang ko panighawak o kanang kuangkuan dayon balikas-balikas dayon tudlo-tudlo des kamot ingon ana nya wa gyud maka-address sa tinuod nga problema. Sige lang yapong kawat, siging kawat, daghan kay nagantos. Kamong na nagantos, kitang na nagantos tungod ani ilang kabuang karos mga kawatan o mga bisyosong mga leaders, mga hakog sa gahom o kwarta, ayaw tagkabalaka, gipatika na ang atong agtang sa Ginoo. Adi mo to. Wa di mo maminaw sa unang pagbasa diay. Kung balik ko na, bantay wa mo na minaw ha. Ningon diri, suroy sa siyudad sa Jerusalem og butangig patik ang agtang sa tanan nga nang hupaw og nag-agulo tungod sa mga ngilngig nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Sa atorong nasod, ngilngig kay ning korupsyon na matod pa sa mga politicians, unprecedented. Wa kuno ni wapay nahitabo nga korupsyon nga sama ani nga sa flood control palandaan trillions na ang gikawat. Wa asad mahitabo sukad sa atong na matmunag buot nga kada uwan purti ng patay nga mahitabo tungod sa lunop sa atong nasod. Wa anak mahitabo dinhi ganis Compostela nga purting daghanang balay nga nabanlas og nangamatay tungod sa baha. No. Tungod na sa kabuang sa atong mga leaders. Dinhi sa atong simbahan karon, ako nagsige kog ingon ninyo, panglimpyo. Panglimpyo. Nisunod mo. Oh. Ningon ko, i-separate ang malata sa dili malata. Nisunod mo. Nya ningon ko nga kanang malata ibalik na siyuta. Ayaw nag-iblabay isip basura kay manimaho nagmaayo. Nya kanang plastic mao na isod sa sako, nya ibalik na ngadto ipalabay na kay para ma-recycle. Nisunod mo. Dito sa inyong balay, wa na mo manglabay anang malata. Sama anang mga panit, sa mga utanon, mga lamaw, wa mo manglabay. Amayo, pwede na mo mga matay. Nya, ang sunod na kong gishangyo dinhi, nga dili na to parkingan ang karsada. Ayaw parkingin, labi na gina double parking. Nisunod mo. Nanong manubag mo sa mong way sakyanan. Kaklaro ana, parking akong gisgutan ngano mo mingo manon wa mi sakyanan. May rasad nga wa mo sakyanan. Kay nga pa mo sakyanan gadugang-dugang mo ana mga buangon diyang naisakyanan nga di kakita nga kana karsada na, barangay road na, subdivision road na, nganong imo mang parkingan nga mag-agi-agi man diha ang public, wa kay batasan. Mauna ang resulta nangahuot nagmaayo hasta atong kanal nangahuot na nilunop na ang tubig. Kay wa man tay pag-amping sa welfare of the community. Kanang pagparking dasdan, kanang pagpaninda diha sa kilid dan. Careless ka. Wa kay pagbati sa safety sa atong community. Mo bitang niingon ko na istorya-istorya nila sa kumakailang pari siya, bay, kumusta man inyong kamino diha? Nindot ba? Nako, mini kamino among kasagaran gibuhat, junior kamino, panagsa, o niya, wap ami kahimos, senior, major o kanang grand kamino, anami kahimo. Siya nga naman, nako, mura magwa kayo yung mga fly, niya, nitingog tong usa, na may sagay mo analyze, siya,
kaapil ko dito kuan bay kana ganing Espanya, nakakamino ko dito, nindot kay dito bay kay ang imo manggong agian, nindot sa kayo ang karsada, unya nindot sa mga tan-awonon, nya inigsud nimo atong ila mga restaurant, mga balay. Kaibaw na sila sa kamino, dawaton dayon ka mo nang excited kay dito, maglakaw ka, tagpila ka, adlaw, malingaw gyud ka. Naku bitaw no, kaya ako sa ginahon ani, maglakaw gani padong sa tag-ubi, unsa may makalingaw nimo? Matapsingan pa ka ng mga habal-habal, dili ka pwede maglakaw o kanang murag malipayon ka desdahan. Kay ang dito doon ang mag-sidewalk para gyud sa mga tao. Maglakaw man ka nga wa gyud mo disturbo. Dinhi, suway lakaw diha nga. Wa kay sidewalk, kay naa mga tindahan. Nya kay naa may tindahan, naa say ga parking nga motor o multicab. Ari na gyud karsada, naa say ga sigigdagan nga mga e-bike o mga motor o mga sakyanan. Peligro kay kang matapsingan. Hinoon, part na of the game og magkamino tan. Pero sige lang, ato lang ng paningkamutan. My point is, kanindot unta kung kitang tanan maghuna-huna sa kaayuhan sa publiko. Mao na ang kaayuhan sa katawhan naanas kasing-kasing sa mga taong naghiusa. Mo nang ningon si Jesus, makasa ganing imong isig ka tao, duula siya nga kamurang duha aron magkahiusa mo. Unya di gyud mo angkon pagdaog saksi. Ayaw ilibak, ayaw i-public. Na ato mga senador ay siging away, anha sa social media mag-away. Ang atong presidente o ang vice presidente, anhas impeachment nila iagi. Pagka gasabot pa lang na sila, unity man gid na sila sa una, mag-istorya pa lang na sila personal, anas impeachment nya dako pa kay gasto na karon 350 million na kunoy gasto nila. Wa pa sila katunga 15 days pa lang man tingali, 15 or 14 days pa lang nya 92 days na 350 million na ang gasto. Unsa nakalmoabot na nag 30 days? Gagasto-gasto pag kwarta. Mutiks pa lang na dito ang presidente nga. Ibaw mo ko ang presidente man gyud mo nagpaluyo aning impeachment ba? Klaro ani. Ato na lang ang tarumon, dili man ang Congress ana, dili man ang Senate. Ang presidente gyud ang office of the president. Mao gyud nagpaluyo ana kay wapa magpaluyo ana ang office of the president. Di na mulihok ang Congress o kanang Senate oy. Di sa na sila magkagubot. Nga nganong ato pa magin ang ilimod-limod. Magpakaroon ingnon pa gyud nga wa kunuhay apil ang presidente, kadakong apil ana. Nagsabot pa lang na sila, nagpasayloay pa lang na sila. Kita untang ilang mga members, hayahay na unta. Ila pala nang giuli ang ilang mga kwartang gikawat na trillions, nya ato dayong trabahoon sa tinuod nga pagtrabaho ang flood control. Wa na untay baha. No? Minsa di gyud palire kay law man ganad ang dapita. Hala paghimo ko mo drainage nga pareha kadako aning atong simbahan. Tanaw na tong mapuno pa ba na? Ingon ani kadako ba? Di ba dito sa Amerika, pwede mo aging sakyanan sa ilawom silang drainage? Kanang mga main nilang drainage, pwede mo agi dito. Muna inig-volume sa tubig, di yung kaawas, kaya pwede magdako Ay maghimo ko lutang ingon ani kadako, magsubay ana na ang liluan ngadto padong sa konsolasyon ngadto dagat. Ingon ani kadako ba? Ingon ani kalawom, ani ato simbahan. Pwede lang main nga body. Kani ba? Ya gastuan na natong billion. Uy, by the way, diri ko nung ombudsman atong miaging adlaw, kita ko sa naas po social media, ilang gipangita kay ang Cebu sa Daekono na kunoy budget na 60 billion para sa flood control. Ngano kunong 40 kunong bahaa. Ilang ipang-imbestigan. Dirito si ombudsman Rimulya, ambot mao basta kay iyang gipangita basta 60 billion kuno di ay ang budget na flood control dinhi Cebu. Nganong iniguan 30 minutos des liluan. Apil na din sa ato, dapit, labi na Mandawi, Cebu City, 40 mang baha, hain man tong 60 billion. Naanod.
na anod murag bukong sa lubi na anod sa kangilngig sa sala sa atong mga leaders nga mga politicians nga gitagaan og katungod nga mo'y mukupot sa kwarta apan giwaldas lang. Nay nagtan-aw sa atong report atong niaging Domingo nga ni-report ko nga ato nang nisud nga kwarta diri 99 milyon na sa atong usa ka tuig nga pagkuyog-kuyog. Nya nga ato sang gasto 99 milyon. Nya ningon siya nako, Pader, gigasto gina ninyo tanan para sa simbahan. Nako, Nga siya nga, dako agud anak gud. Wa ka na nisod sa imong bulsa. Sa joke ra ni pada-joke ra. Nako, o gusto kang mukuot sa akong bulsa, kuuta lang. Mga igsoon, kung ang leader dili na maghuna-huna sa iyang kaugalingon, apan ang iyang huna-hunaon maong kayuhan sa iyang community nga gidala, mulambo yun ang community. Padayon tang mulambo dinhi, maligya tag raffle tickets, mamaligya tag slots, mamalita, nya ang ato sang madawat, ato sang idapat. Suportahan nato ang ato mga batanon, padung na sila mag PYD. Nagkinahanglan tag 5,000 ka slots sa atong kanini ang mga slots. Ang ato rong nadawat 1,963 pa in taon ka slots. Aning atong KP is BP. Kauswagan o panalipod ni Santiago o ni Berhen sa Pilar. Unsa may atong pauswagon ang atong mga batanon, kinsa may atong panalikdan ang atong mga batanon, dili unta sila matakdan nining kabuang sa atong mga katigulangan, kitang mga nanag-una nga purting kawatana, purti ka self-centered, purti ka self-righteous. Kaya kanira bang mga batanona karon, mao na sa ni sila mahimo niyang leaders 10, 20 years from now. Kung di na to sila tagaan o kasinatian sa Ginoo, basin yawa ra gyapon magdaan nila o silutan lang gyapon ang atong katigulangan, ang atong katilingban. Matud pas tubag nato sa Salmo, ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Moabot yung panahon na ang Ginoo musilot nato. Ug ang unahon pagsilot ang mga leaders kay maumay utok sa kabuang. Isunod ang nisunod sa kabuang. Patikan sa kabalaan ang anda mobuhat og maayo bisan pag nagantos na sa tumang pagantos. Lingiyay mong tupad ninna muantos bitag palit og slot og raffle ticket aron mapatikan ta dili ta masilutan. Mga igsoon, si Hesus nagsulti kanato sa mga kaayuhan alang sa kaluwasan sa atong lawas ug kalag. Malaumon kitang mudangop kaniya ug moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga sakop sa simbahan magkasuod ug magpuyo diha sa kalinaw ug sa panag-uyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa mga katungod sa matag tawo ug likayan ang pagpanglupig ug kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga magmaisugon kitang musulti sa kamatuoran, uban ang gugma ug ang mabinationg pagdawat sa mga pagsaway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug sila nga anaara sa balay, makakita sa kahupayan ug kalipay ni Kristo
diha sa kaluoy sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, mahinluan ug maandam alang sa walay katapusan kay usahan uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasaku kanimo tungkol sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gitlan sa iyong mga kabuot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya, santos nga simbahan. O Dios, nagamhanan hahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan,
daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Amen. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong
mga sala, mahimulang pinagpasayo sa mga nagkasala. O Pilipinon, kalituyan sa mga pasulay, inunuan-luwasan kami sana. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang kinaiyan, ang bahulog ang himayan, hangtod sa kaluran, hangtod sa kahuluran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sa kanila. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluniin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nagidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay kalawak kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Huwag sama ang huma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan adautan sa taong gipapas, basay lugugman ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mama
mamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga panalipod. Unya mahitabo ra ni kung muantos ta sa mga pag-alantoson, unya isip mga leaders ato gyung atimanon ang mga tao nga atong atiman dili ang atong kaugalingon. So salamat sa bisan ginagmay na malit gid natong slots o raffle tickets padayon ta ani sa pagpalit. Kung gusto mo mopalit dinhi sa atong parokya na alias gawas na sa atong opisina ang lamisa diha nya ang ato sang bank accounts available kaayo. Pwede mo moadtos bangko or online transfer, pwede sa atong GCash accounts, available pa sa ning among GCash accounts o ang atong kwarta padala. So pwede na ninyo ipadala sa akongan lang ang unaha kay dali ra ko makakubra. Unya ang ato sang buhaton magsigi ta og apil sa atong mga kalihukan labi na sa pag-ampo alang sa kalampusan aning atong Paris Youth Day karong August 21 to 23. Nga tampo sad mo hatag mo dinhi bisag unsa mga pan uban pa mga para pang snacks kay mga batan-on sige mo lang nag usap-usap ang baba na. So ato lang sa naslagtagaan, mga candy, mga litson, mga inana ba? Ang ganahan kayo na sila, magkanon. Haron sa ta maka-apil. Nya, ang ato sang social media platform, suportahi kanunay, kaning YouTube channel, na Padriciano Ubod, view, like, share, ug subscribe kanunay, ha? Nya, ang ato sad na Facebook page, ang as the Diocesan Shrine of Santiago Apostol. Niya, support sad mo sa among kulumbari na ata sa pre-selling period karon kinabaratuhan. So, palit mo daan kay total na man na siya term. Nga inyo sang dali og bayad na sa discount. Kontak lang kining atong mga staff, admin staff na niya sa atong screen karon. Nya, pwede sad mo mo sa atong Paris office na dihay mga kaning flyers no panghatag ninyo. Unya akong ipahibalo pag-usab nga magsige jud kog pamaligya og ticket sa mga lugar nga akong adtuan labi na ginang mangimbitar nako. Mo nay silot ninyo kung mangimbitar mo nako ako sa mong baligya ag raffle ticket. Nya bigan nimo mo palit maimperno mo. Labi na gis magpa-picture. So, nako'y umaabot rong appointment karong Biyernes adto sa Asturias sa ilang parokya, Misa Novena. Bantay lang din mo diha ron ikita nato. Kita-kita tapuhon. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahal kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan ikaw kanan sa iyang bendisyon. At tunay mo ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pagsimba